Sus! Paita naman tao ng baka, bisig asa ibutang. Pero may malambot nga, no? Malambot, di ka na siya. Urong, giglakaw ng baka. Apoy, may baka. Sus! Oh, namuslo! Uy, kadagan ba naman kwarta? Asam kagikan na ni? Sus, kahibaw kang bag-ohera na human ng eleksyon. Mindset ba? Mindset. Oo, ganino bag-om ni na humang eleksyon, no? Pero nga no, nakakwarta man ka? Asa din na yung magiging kwarta ha, day? Eleksyon gali. Mindset ba? Mindset. Oh, leader man di ka, no? Oo, ako'y leader. Oh, leader man di ka, naman magipanghatag ang kwarta. Mao ganing nakakwarta ko kay ang kwarta wala ko gipanghatag sila ha. Yan na, maayo mo rin, ipanghatag na na eh. Tapos sila magdahan kong kwarta, panghatag eh. Nabaw magi ko anig tigom. Para ano nakatigo mga kinsa di mo member nga. Wa magi ko to natagaan si Tinoy. Patay kang Tinoy, no? Nganong patay man ay pud pagsaba siya ha. Mga gindi ko magsaba gani, pero panghatag sa. Nabaw magi kog tigom aning nya imo ran pa ngayon. Adi lagi mo saba lagi, promise basta tagis ako. Di ko eh. Pangkuan lang baka nang pang snack na ko baka. Nabaw magi kog tigom ane. Aw, nana am gi na imong iniiya mo adto lang igo. Wala ka na to. Grabe, mana nang election, maju ko tagay budget. Uy, matay. Mao man ka to nakadaog ko. Matay, boss. Daog na lang ka, boss, nang wag gyapon naabot akong budget, boss. Grabe. Daog na lang ka, wag kay mugot-mugot, sige lang igay katawa. Ang maayo ani, wa man jud kunin mo tagay. Kanila lang tarpulin nimo akong dadon. Moy iali sa akong manok. Moy iali sa tangkal. Sige, may katawa, bahala ka din. Katawaanan dito na. Panin lang tarpulin akong dadon. Kani kinanakot ang alis sa atok sa akong tangkal. Ay, muli sa ako grabe inita po doy. Unsaon man nimo? Aw, ako nag-iali sa tangkal lagi. Patay ka do, suban di ka na do. Kinsa masako? Tagiya. Masuko ba na nga sige ram nagkatawa oh. Wala ko tagay budget ana. Nakusulti si mo ba? Kana si Damuslo ba dahil gigis na kwarta. Oh, dagan sa kwarta. Oh, dagan to sa kwarta kay wa man to niya gipanghatag. Wa mo ko niya tagay kay wala ko na ko sa lista. Bantog di dagay gigit kwarta. Yan ngayon ko 100 pang snack ni wag nang hatag. Oo day. Asa man ato to? Pero bahin ko. Agi Pay, kaya pang snack na wa. Oh, ato makuha ta. Oy! Asa akong bahay doy? Unsa inyong bahan ba? Unsa tong ganiya? Wa ba gyud magigaan ganiya ge? Nya na gi ka ganiya nga tong ka Tinoy. Taka lamang ka. Ana ka ay pagtuan. Ako ani kwarta. Yan nagi siya. Abi oh, asa akong bahay doy Ako ani kwarta oy. Limbong man ni. Tinarong nila paghatag. Mo ni wa ko tagay Ako ani budget. kwarta. Muha ko Gikan ni sa bangko. Bangko ba? Mo ni wa ko tagay budget ay be. Sige nagkatawa kay na Wa siguro ka sa lista mo wa ka ni tagaan. Wa sige imo sa Sige lista. sige. Ako ani kwarta. Unsa yan? Nene ana siya ganiya nga. Katinoy ako giningi. Di bulsa kay. Para na pugay ko. Taka lamang ka nga. Sige na kay wa man siya sa lista. Kani ako ani kwarta. Ini anak na. Kung sige po kung lakaw dapat na pugay ko. Adili kaya mo pang snack. Ako ani kwarta. May pestang oh, punta. Kanina lang. Kanina lang. Dahil lamig ka na. Bahinan ta na. 400. Gadi ko eh. 400 ta. Lasan. 400 ta. Klaro kayo. 400, 200 be. Asa uy. Ako ani kwarta. Hindi ka? Asa ba? Asa mo koy? Hoy! Asa mo eh? Pag-leader, pag-inyo ara mga kwarta mo. Sana mag-leader mo. Hindi naman talaga to. What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out di kon John Mighty Sinanggote. Salamat kayo sa pag-support sa among video. Shoutout ko ni Sanderbok. Salamat kayo sa pag-support sa video. Og shout out kong Renmark Jake Batinsila og kang Jeron Intan. Salamat po sa pag-support sa mong video. Shout out po kong El Tiger Striker nga naa nagtrabaho sa American Cruise Ship. Salamat sa pag-support sa video. Shout out mi sa among tanang followers. Please like, share and subscribe. Bye-bye.